Kasikpitan hangtod ta sa Tulay hangtod maabot ta Punawan. So nilang tawon na ni guys kato so may dagan sa motor samtang aton gilakbay giagian ang mga semento na nadalan padulong sa Punawan gikan sa Kasikpitan. So side trip ta guys no, karon taud-taud mo niyang gi-develop sa LGU Mabuhay nga himuon na lang swimming pool mo ni ang giwanon sa Shoton ug sa kasamtangan gina-develop nga mamahimong beach dinhi sa Barangay Shoton Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. So napay portion sa dalan guys nga kaning lapok, wala pa na simento pero nahan ani ongoing na ang construction para sementado na siya padulong sa Barangay Punawan, connected sa Barangay Punawan, sakop sa lungsod sa Mabuhay.
mo ni ang portion nga kuan guys na ay katong maot kay nga dalan kani. So mo na siya, pero dire nindot na kaayo ni ongoing gyapon ang construction. Padulong na ni sa tulay sa Punawan. Kaniadto mga punong ni siya guys, then gi-reclaim gibutang nga yuta para ma-connect dito sa naay portion bukana sa kaning agyanan sa tubig sa dagat. So mo ning portion na sa mga punong gibutang nga yuta aron himuong dalan. So wa pa ni siya nahuman guys kay gi-reef trap pa ang mga kilid. So mo na siya ang itsura kay ting ulan-ulan ron mura siya basakan. So tuwa dito guys ang bagong nahuman nga tulay sa Punawan nga mamaning subaa na isuba diha nga pasulod pod sa barangay Kawilan sakop sa lungsod sa Talusan. So kani nga portion sakop pa din sa lungsod sa Mabuhay lahang gitulayan para makatabok dito sa barangay Punawan nga sakop sa lungsod sa Mabuhay. So mo ni ang tulay guys. So nahuman na ang mga portion na lang katong gipang reclaim sa mga mo ni siya guys. So gipang reclaim nga mga kaniadto punong sa atong mga kaigsuonan diri sa barangay Punawan.